ang katawan or ang publiko gipahimangnuan sa DENR 11 nga dili patyon ang mga bitin. Aron ikompleto ni tali sa report Radyoman Bien Abanos. TXTC Radyoman Report. Nagpahimangno karon sa katawhan ng Department of Environment and Natural Resources Office 11 nga dili pasakitan ng mga wild animals sama sa mabitin tungod parte kini sa kinaiyahan. Matud pa ni Jose Liconchito, wildlife expert sa DENR 11 nga dili tanan nga mabitin pulos mga venomous kun makapatay. Apan giklaro sab nga kung makakitag bitin kun halas mag-relax dili mudagan ingman dili kinihikapon. Ibutyag sab nga kung walay saktong kahibalo sa pagdakop sa mga bitin, mas mayong mutawag sa mga eksperto i-report sa barangay inguman moduol sa DENR office aron nga magpa-rescue. Dugang pahimangno sa DENR 11 subay sa Republic Act number 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act naghatag seguridad sa mga tanom ug kahayupan sa kinaiyahan. Di nagtanyag sa multa sa mga pagukod, pagsamad, pagpatay, kolekta, baligya, pagbiyahe ug paghupot sa mga wildlife species. Pagka nagkaroon tayo ng encounter with a snake, no, relax lang tayo at saka huwag tayong tatakbo kasi once na tumakbo ka, maano ka lang na parang threat ka sa kanila. So, bayaan mo lang sila, take your distance. Ang tingog ni Jose Liconchito, wildlife expert gikan sa Department of Environment and Natural Resources Office 11. Kasama mo sa Baritag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak Armen.